Ikaw man imong pakaon sa mga rabbit, mga hayop, mga manok, o dunduyan na yun guys. Muni kinabuhi sa bukid guys. Hayahay kay guys oy. Hayahay kay guys. Oh, muni kinabuhi sa bukid na ikaw man imong patuktok, pakaon, mamubo ka, goy-uwan. Magdunduyan dayon harahay ba? Na higda pa gina siya guys. Oh, na higda na ron siya guys. Oh, higda lagi daan. Na mo na hayahay kin taga bukid guys eh. Sa kuano ang ibabaw ni. Diba? Ang kakahuyan. Ang kani guys, butangan og pakatayan guys. Oh, na mga sikwa ni guys, ang igbaw guys. Oh, na sikwa guys oh. Tanawa guys. Now, nagsige na pud mig kakaon og sikwa guys. Tambal ni sa hiblaron ba? Oh, sige. Oh, kana tambal man daw ni sa hiblaron. Oh, sikwa ang igbaw among gitamnan. Nabuhi na po akong mulberry guys, oh, gitanom. Mulberry guys. Nabuhi na? Buhi. Oh. Oo. Ito, nalabong na yung chicken claw. Chicken claw, mulberry guys. Kaila mo ani guys? Rare nga mulberry ba? Away ah. Kuano? Namunga siya. Rare mulberry. Mudako na siya. Nay dagko dito guys, oh. Dagko dito. Dako na siya. Nakauyon siya dito Oh. sa Kana oh. bukay ang dahon. Oh. Nakakaon namin ni guys, kanang bang murag sa kadangaw ang bunga ba? Oh, mulberry gihapon siya pero dagko lang siya pagka mulberry. Tara, dako na siya. Muna ang taga bukid guys, malingaw ra gid guys. Sa mga tanom ba? Mga manok. Kani mga manok guys para ihaw ra ni guys. Sabuan nimo guys og tagaliog, aw kapayasan og tagatuhod, aw. Higop na kag sabaw. Muna ang kinabuhi sa bukid guys. Dili lalim pero enjoy man. Enjoy pero andam-andam na ka kay kubalon gina imong kamot. Oh? Kubalon imong kamot guys ay. Basta nakas bukid andam-andam na ba?